Karon adlaw sa Huwebes sa ikanapulog-tulo nga semana sulod sa tuig. Ang ebanghelyo sa miaging adlaw nagtug-an nga si Jesus mao ang larawan sa gugma sa Dios. Laing bahin sa gugma sa Dios ang gipadayag sa ebanghelyo karong adlawa. Ang mahitungod sa pasaylo sa Dios. Si Jesus dili lang makahimo sa pagpasaylo sa sala. Siya mismo mao ang larawan, ang tigdala sa mapasayloong gugma sa Dios. Siya ang kapasayloan nga gipadala nganhi sa kalibutan. Ang paghari sa Dios mao ang kahimtang diin ang kapasayloan magpuno sa kasing-kasing sa katawhan. Dili malisod ang pagsuta kun ang pasaylo mikaylap ba sa tawhanong katilingban. Ug sayon ra kanato pagtino kun ang pasaylo anaa ba o wala. Pasaylo ang mosukod sa gugma, sa kaayo ug sa kalumo. Dili mahimong magmakulang kini diha sa gugma, sa kaayo ug sa kalumo. Ang pasaylo mao ang gimbuhaton ni ining tulo. Ang presensya sa pasaylo mag-alim sa labing halawom nga mga samad, apan kun wala kini mosilaob ang labing gamayng kasilo. Ang pasaylo magpasiguli, mudugtong kini pag-usab. Samtang mubungkag kini sa mga tawhanong babag, mutukod kini ug mumugna pag-usab. Magdala kinig kalinaw sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Pamalandong. Nagmapasayloon ba ako ilabi na sa mga taong nakasilo kanako? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya wala madugay, gisulayan sa Dios si Abraham ug gitawag siya, Abraham. Ug si Abraham mitubag, Ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaak, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sayo sa pagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halad, gisanguna niya ang iyang asno, ug gipakuyog niya si Isaak ug ang duha ka ulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Sa ikatulong adlaw, sa layo pa si Abraham, nakita niya ang dapit. Unya giingnan niya ang iyang mga ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno. Kami ni Isaak muadto didto aron pagsimba ug mubalik ra unya kami nganhi. Si Isaak maoy gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad ug siya maoy nagdala sa kutsilyo ug sa kalayo. Unya mipadayon silang duha. Wala madugay, miingon si Isaak, Tay, si Abraham mitubag, unsa man anak? Nangutana si Isaak, ania ang kalayo ug sugnod apan hain man ang ihalad nga nating karnero? Si Abraham mitubag, Anak, ang Dios maoy mohatag kanato og halad. Ug mipadayon sila sa paglakaw. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaak. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham. Mitubag siya, Ania ako.
Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ili sa iyang anak. Ginganla ni Abraham kadtong dapita og ang Ginoo maoy naghatag. Hangtod karong mga adlaw nag-ingon ang mga tawo. Didto sa bukid sa Ginoo, ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa ako ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Si Abraham mibalik sa iyang mga sulugoon ug nagkuyog sila pagpauli sa Beersheba ug didto sila mupuyo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Maglakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Dili kanamo o Ginoo, dili kanamo, kundili sa imong ngalan, ihatag ang himaya tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran. Nganong moingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Maglakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto iyang gibuhat. Ang ilang mga Diyos, plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tawo. Maglakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. May mga baba sila apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata, apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan, apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong, apan dili makapanimaho. Maglakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Ang mga magbubuhat nila mahisama kanila, ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo, siya ang ilang hinabang ug ilang panalipod. Maglakaw ako diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan?
Hain may sayon, ang pag-ingon ba, gipasaylo na ang imong mga sala, kun ang pag-ingon ba, bangon og lakat. Karon, ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tawo may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tawo niini, nangahadlok sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.